Good afternoon. Karon di ay is Friday, October 22. Naabot akong order nga unboxing. Wala problema ka, ako kabalon sa isulod. Mag-unboxing ka, guys. Ayaw, yan. Sige, Wala dyan ko kabalo ang susulod ani. Mystery box kasi ni guys. Dito sila basuro. Pero nabilang dito size eh. Kaya thinking. Ito siguro sila juice. Akong mga anak excited. Wala raban niya. Ano kayang laman nito, guys? Excited to the max. Oh my God, ano? Oh my God! Club. Wala. Puro din siya. Oy, Ay, taklob. wa siya taklog. Kasi na siya ma. Asa taklob, ani? Ano siya? Maura ni guys, akong unboxing. Asa taklob, ani? Saan ha? Mura blend, pangkuan sa ahos. Kuha daw, saksakan. Wow. Basta butuyok na siya. Wa siya taklog. Kakawag ahos tikaw. Yan ako sa kung ano. Tay, tay. Maura na ako nakuha sa unboxing, Ayaw, ayaw. guys. Ano ka na to? Ami, ambi ka ba si nanay? Card. Si card. Ay, wala free card. Kakawag ahos to. Problema na sa ahos. Ah, pabili. Ano sa to sa cellphone ni Dayan nga katong kuan sa Vivo o sa Redmi nga charger. Ikaw pasok to yan ko. Kakog ahos. Kakog ahos. Kakog ahos. Siya taklog kay pang shot sa pisting daw ahos. Dili. Ako kang suglaman na kamara kang kuwan. Stop eh. Daw sila po. Bigyan na kong cellphone bisan kuan na lang kanang headset. Kwarta na. Subukan namin guys itong kuan ahos. Ang tawag nito na Ahos. Sibuyas. onion. Onion. Oh, onion man. Garlic. Garlic. Ay, ba't yun na? Tumaki ba? Madali. Saan po? Ano ba ito? Hello. Dapat taghan. Oo. Gusto lang guys ang laman ng mystery box ko. Thank you for watching. Bye-bye. Na, daghan.